Tungo sa nagkadaiyang aktibidades ang ipahigayong pagsaulog sa ika-62 katuig nga kamugnaan sa lungsod sa Carmen, Agusan del Norte. Sulod sa duha ka semana sa ulugon usab ang kapiyastahan sa Kabayawa Festival. Gitakdang inagurahan karong Biyernes ang ilang munisipyo nga gipasigarbong pinakanindot nga municipal hall sa entero Mindanao. It is the celebration of the Araw ng Carmen. Ang pinaka-highlight naman karon is the blessing of our municipal hall with Bishop Dis Pueblos. Atol sa maong kasaulugan, pakusgan sa mayor ang kampanya alang sa kalambuan sa turismo. Giauhag ang publiko sa pagbisita sa mga maanindot nga lugar nga makita sa ilang lungsod. Also, the main highlight is the launching of our Wow Carmen Tourism Program, wherein we have purchase some water sports equipments. Usa sa mga produkto sa lungsod ang mangga. Busa sa ika-62 katuig nga kamugnaan niini, lakip usab nga palambuon ang plantasyon sa mangga sa tinguha nga mahimong dugang nga panginabuhian sa mga Carmenanon. Medias Patrol sa Caraga.